Hapon ni mga kajiboy. Anda mandatag ka ng pagkaon sa tong baboy mga kajiboy. Kaya panihapon na sa tong baboy. Nari kita dito sa tong gilatan nga nangka kanina mga kajiboy. Nara mga kajiboy. Kausta ni mga kajiboy. Kay ito ang atuan ni gilatan kanina nga nangka. Mga kajiboy nangka. Ito kay gilatan mga kajiboy. Magilin sa tagamay ni mga kajiboy kay katunga ni mga kajiboy parang mas buntag. Walo day ka baboy akong pakanon mga kajiboy. Bilin tani katunga mga kajiboy. Pero ugma nas buntag mga kajiboy. Kuha gamay sabaw mga kajiboy. Yan nga, saglan tanig page mga kajiboy. Saglan na tog page. Nangka na mga kajiboy ha. Ang pizza akong igamit mga kajiboy. Pigrulak din ni uko mga kajiboy. Pigrulak o ultra pack. Minus ni siya gamay presyo mga kajiboy. Pigrulak kaysa sa ultra pack. Ang ultra pack ay mahal-mahal ginawa na siya. Pero mga ginawa akong igamit nga page ultra pack. Sagli na narako ani. Watago sa katakos ani mga kajiboy. Pigrulak. Alawag. Hago na to sa itong nangka. Nga. Buka sa tag ultra pack mga kajiboy ha. Tulura katakos ani. Ang soda ni mga kajiboy. Kini usakin ani. Usa katakos ani. Usani kilo mga kajiboy. Talga katakos sa ultra pack. Malawag. Usa katakos. Buka katakos. 3 ka kilo tanan mga kajiboy. 3 ka kilo tanan. Punan pa natin po sa mga kajiboy. Ka pigrulak mga kajiboy. 4 ka kilo tanan. Mauna akong mix mga kajiboy. 2 ka pigrulak. 2 ka ultra pack. Naay nangka. Ato nang baso ng tubig mga kajiboy. Atong pahumukon. Itong log. Itong ihatag sa itong 8 ka baboy. I-mix lang nato mga kajiboy. Itong nangka. Ginalan ito mga kajiboy kaya init-init pa mga kajiboy. Nangka nya nagilatan.